Welcome to Ikaw Ako ug ang Butong channel. Feel free to subscribe for you to be updated on our latest video uploaded. Thank you and God bless you. Sa dulo ko butong yung po yung papunta kina Mayor sa Pilaria dati. Ayun po. Bukalak National High School, approaching mga kabutong. Ayan po. Barangay Salvador. Water refilling station. Crystal clear. Butala sa Buwan del Norte Sports Complex sa Karakabutong po. Mga mahigitan ka, kuhan, manari. Mga ilang higala at mga manok.
Nag-usa mga pong. Nagputol. Unsa giputol? Ito ko kasagbutan. Nag-unsa man. Nag-uo. Mao ni siya ang amo ang Panday. perspective nga gihimo na jud, gihimo na project mi og ganang butanganan og manok. So kuan ni siya brother house ambot pasabot mga piso ang ibutang diri from incubator to the brother house. Yes, in my pack. In the Philippines, only monkey eat banana. Monkey eating banana. Saging sa bukid. In the Philippines, only monkey eat banana. Monkey eat banana. And this is the big ape. Do you know what is ape? Ape is a big monkey. Lady monkey. This is It's only a your joke. ape. Monkey, you monkey. No. I am an You baboon. what is like that King Kong. I am a So many firewood here. Oh, look and see. Na, ganahan ka ni Pong? Do you know what is this? Only in the Philippines. Only in the Philippines? Kamya sambab. Not only in the Philippines. Ah? Ah. Oh. Ah. Kana diron. May yung viewer ni mo. Iba challenge, iba challenge. Musom.
Okay. Very good. Let's remove the fish. Pupunta sa family. Ano to eneryo? Ano to Talag Emilio, Zamboanga sakop del sa Norte. lungsod sa Gutalak. Mga kaibigan, kabutong na kami diri kay naghimo lagi mi og kanang panginabuhian ning taon sa mga pobreng alindahaw. Pagpabang kita. Naghimo mi kabutong og kanang Balay-balay ano na para to nga sa- poultry pero Balay-balay para sa gamay raman ni murag mini poultry siya kay kuno naman murag ka ng breeder ayon sa tawag na brooder. brooder house. pins. Ano ni kabutong si Madam P oh. Kanang murag kapoy siya og mga kahoy kay Budlot ang tiyan ko dito. apil mo sig pangahoy dato. Di na niya ako madam ay nag-apil niya madam kay kuan ka bughat ka mahago ka. Okay raman daw. Aniwan ko niya, aniwan. Okay ra daw kay magpaniwang daw siya. Pagwapa. So, mag-iskot ang pagpabuhi og manok. 1 year na ko nga nagbuhi og manok. So, daghan na kayo ko nagi ang experience nga na daghan nang namatay. Daghan nang namatay nga mapiso diri sa akong kamot. Okay, kaning kulang ta og kanang kuan, kanang experience. Kulang og experience din na igitudlo diha sa kuan. Usahay kaning magbuot lagi tag unsa gitudlo kay gusto lagi jud pod nga mo experience, which is dili gid pod siya maayo nga ang dili jud maayo nga di pod ta maminaw sa mga tambag sa uban. Kung unsay sa eksperto sa pagpamuhi. So kung mamuhi ta og manok, kinahanglan nga kung dili ta eksperyensyado, maglantaw ta YouTube. Then first and for all, kung naglantaw ka og YouTube, nakalantaw na ka sa YouTube, kinahanglan pod nga dili pud ka motuo darat. So kung sa giingon sa YouTube, di lang pud ingon nga motuo jud ka. So imha yun nang testingan. So pag mag-testing pod ka pod, daghan kayong mga kuan, mga butang nga imuhang i-considered before ka mag-testing. Number 1 is dili lang ka sa YouTube channel, dapat nga sa YouTube channel nga ang mga istorya bitaw atong mga nagbuhig mga manok. Adto jud po ka sa dabar sa agriculture nga sa Department of Agriculture nga mga seminar about mga livelihood program, especially nagyud kanang sa pagbuhi og manok. Kay kana sila gyud ga ilahag ginang ginatanuan hands-on na sila at the same time sa ilahang pag-hands-on nagbuhi nga kana ilag ina kuan po nila ginabaligya gid po nila ila pong tawag ani ila pong gi lantaw kung paano siya productive sa iyang return on investment. So, return on investment, pag mag-iskot na gani kag return of investment, ang imuhang puhunan deduct nimo ang imuhang expenses. Dayon ang imong expenses, tanan nimo nga expenses gikan sa pagbalayan na mga balay-balay sa imong mga manok, mga pagkaon. So inana no, tanan nga expenses i-deduct ana kay return on investment. So sa return on investment diskutan nato, dili ka maingon nga kuan ganang gansi ka kay imuhang gibulto og didak ang imuhang paghimo sa imong balay. O ang imuhang balay-balay mo lang lantawon kung pila na ka tuig ka na siya mulas, then it divided into
the lifespan of your balay-balay, your building. Para sa nimong gihimo nga nami gihimo diari nga brother house. Nganong naghimo ta og brother house kay ang manok piso, kanang piso manggod. Kanang chicks kung tawagin. Kanang mga chicks manggod, kuha na siya fragile. So dili lang ng mga kuano nabilong siya sa fragile kay ngano ang ilahang mortality rate taas kung dili sila nimo atimanan. Kung di nimo sila atimanan, may posibilidad jud nga imuhang mga piso ng mga chicks purot og kamatay. So dapat kag imuhang brother house na ka-design siya pag sa native chicken gani kung naa kay incubator mas labing maayo na siya nga mas titad ka kay imong mga manok sige siyang pangitlog ikaw pod sige pugkag pag-incubate. So, daghan ang mahimo nimong mga piso. Kung daghan mga piso daghan pagkanon, kung dako na siya kung maayo nimong pagkabuhi daghan ka og ibaligya. Karon unsa may gikinahanglan sa atong brother house dapat siya mubo lang siya dayon na mahimo sa seminar ni siya 37 degrees Celsius okay naman na siya or 35 ang iyahang sa sulod kay kun ang mga piso gud kun gipangtugnaw na siya dali siya mataptan og sakit. Okay, so kay dali man siya mataptan og sakit kinahanglan siya nga atimanon ilain siya sa ilahi siya sa uban nga mga kaning mga dagko na kay matakdan ang mga dagko na makakaya naman og sakit don kun ang mga piso imuhang ipaduol didto matakdan mo pud sila. Ilahang immune system is dili pa siya fortified. So karon mag after ani ipakita namo ni ang among mga gihimo. So kay sa mga next video tingali kay kanay gabalay-balay pa man mi diari atong lantaw na di ana unya balay-balay pa man so kung human na ni siya amo na ning i-view ni ang among brother house then og ang amo ang muana mo ni siya og itlogan. Kay ang pinaka importante gyud nga ang imuhang mga manok nga kuan mga breeder nimo mangitlog daghag itlog dayon fertilize ang mga itlog pag daghan og itlog di daghan og pisaon daghag pisaon sa incubator so daghang buhion daghang pakanon niya na daghan na pud tag ibaligya ana ta. So next time na pod no, God bless it for now. Na si Busing kupong garon busing pa na siya sa sunod kuan na siya busing gapon. Nganong inani atong gihimo mga fans atong mga fans no kung unsay na sa inyohang available resources diha sa inyohang palibot sa inyoha diha mo na pwede na siya ninyo himuon nga kuan materialis para sa inyong balay-balay sa brother house or sa unsang nga kuan para balay-balay sa manukan kay manok dili na wala na sila balay-balay prone na siya sa sakit. Ang inyong mga kaibigan ang susunod nito ito ay nasa mga 80% ng tapos 80% accomplishment. yes ilang araw na lang po ito ay matatapos na rin at mapakinabangan na rin namin Sa amo ang next video amo na pong ipakita murag diari na lang taman. Opo abangan nyo po ang pagtatapos ng aming kubo, munting kubo o kaya mini Brother mo gani siya, brother house. Brother house. Ayan po, nakikita nyo po. Sabi ko na nga po, mga 80% na lang po ito.
Wow. Naka-divide na po siya into 6. 6, side by side 6, so 12 all in all, mga kaibigan. Thank you po, salamat, and God bless.